Ang dali. Hala, si suka Queen. Biya na suka Queen. Laro na Queen. Ang bitang suka Queen. Lingko na di apaw. Nangkot. Bubos ng bagay. Okay. Oh, sige na. It na tayo. Yehe. Tita Lito. Sabaw. Ayun na. Abay, tubig manggo diha. Round and round. Ihapon naman, ihapon. Oh. Ang bata na kilokoy. Layo mo ka din. Jump, jump. Kakain uy. Oh na ba yan ba? Dito na siya tayo. Okay, lim ko dira. Ikaw na angkan. Buong lang yun. Tata! Meron ba? Kapakan mo dito. Oo. Tingnan dito. Oh. No, sa tayo may siya. Uy! Ano na, Zik? Maya, bilin diri Zik ha. Kamukan na ba ko yung nana? Inawso. Ay. Minum lagi ba? Dapat pala siya, Day. Right ko na yung kan. Buwan anak. Ay, palit. Ginse. Hag! Dala ka. Sili na yun, te. Ara. Ala, pilang na. Ala, kulang pilang sukle. 30. 35, ah. Kamukhaon na rin? Kunya na. Dapat lagi ko nga. Lamang ko'y law ko'y, oh. Law ko'y pami, ah. Dali ah. Lagi niya uyo niyang liog, no? Sa tuwa nga na ba na? Hintay, oh. Liog, liog ko ano ba? Ang unay. Ano pa? Nagugulat. Na. Nagabon ko ng pito. Mahakon. Panihapon. Pila na ako sa ganito? Oh, yan. 1? There's 4? Hmm? 4? Bye, bye.